Uy, ang usa murag Ay, way bata liwat nga. sa mahalo. Ay, way liwat ya mahon ko. Umot ka kanikul ay. Ano mo may kuan ka nang Di ka na iyang gani ang brown brown makuan man na. mata man eh. Mulubad man na kani ba nas uba brown ay mulubad man na basta maitom. Yung bugwak yung taon eh. Aw ning kuan yung buto. Ah, tulo na day. Tulo no taglugay kay siya no. Wala dagan siya sa ako sa kusina in taon sa day. Pagkita jud siya sa ako nanghihi. Kung nanghihi mo kung gihian magtanaw na ako la puwa man ni kung baka ni mga anak na akong gisunod. Tisok siya diha ay ko pa man. Ingon si Tintin anay usama ako ah daan pala ko na di usa. Ah, magpatulo no ha. Ah. Last na na ay. Nasa dyan na kay gabaw tayo naman. Nandara jud kayo sa ako. Sa nga na. Ang usa ning bli. Nandara jud sa ako ay kanang may mga anak na siya. Bli yun. Lagi, lagi. La. Sa tubangan ko. Sa tubangan. Oy. Ako dahil siya mga anak na siya. Ang anak na ba? Tulo. Nas ubos. Usay color? Puti. Puti. Way kuan ko, pra katungkang sa amahan ko. Amo tayo kan baka mosag na ba mao. Itom ito ba man nag brown brown. Ito tayo, busog tayo. Ang usa ning bli. Ang usa ning bli. Bli. Anong bli kaya Tintin? Ning bli kaya Tintin. Dugay. Anang ara kay natulo na taon. Bye-bye. Bye. Bye-bye, dude. Tulo na ka po ko. Ay, wa man.